So karon na atong challenge, amo ni siya ang katong kuan ha, patas anay challenge. Pasanay sa kanta, ma'am. Oh, patas anay sa kanta. Sumpay-sumpay. Oh, sumpay-sumpay ha. Win to win, ha? Win to win. Oh, win to win. Sige, una magsangka. Alimokoy versus Tatay Pisot. Sige. Chang. Ang mapili mo yung unang pagkatahon, ha? Oh. Sinitsang! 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 Oh, sige. Una kanta Alimokoy. Oh, si Tatay Pisot magbuot og unsay pang sumpay. Sige. May lago nga may wala pa gani, wala ka sa katahon day, ako may magbuot. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Nadakdak ang langaw. Nadakdak ang langaw sa mitungtong sa upaw ang langaw. Mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Oh, isumpay tani mo dakdak. May midakdak nga langaw. May nadakdak nga langaw sa mitungtong nadakdak ang langaw. Nadakdak ang langaw sa may mitungtong nga upaw. Oh, usa. One attempt. Ayan lang, maluoy tayo. Ni kon mo ano to no? Supaya lang to nga kanang Dakdak gipaak sa lamok. Gipaak sa lamok ang hintungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Gipaak sa lamok ang hintungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Gipaak sa lamok ang langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gipatiran sa tungaw. Umati din ang tungaw. Ay, magbuot. Magbuot magkaroon. Gipatiran sa tungaw ang lamok nga mipaak sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gipatiran sa tungaw ang lamok nga namaak nga mitungtong sa upaw sa kang Ernesto nga langaw. Mali. Gipatiran sa tungaw ang lamok nga mipaak sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Kuan kanang gisuntok sa kabaw. Gisuntok sa kabaw ang tungaw nga namaak. Gisuntok sa kabaw ang tungaw nga namatid sa Ibatiran sa tungaw. Gisuntok sa kabaw nga gipatiran sa tungaw ang lamok nga namaak sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gisuntok sa kabaw ang namatid nga tungaw sa namaak nga lamok sa kanang langaw nga nangunungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gisuntok sa kabaw ang namatid nga tungaw sa namaak nga lamok sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Pila ka atim, tulor ka atim. Oh, tulor ka atim. Sayop siya. Kutom na sa kabo ha? Oh, yeah. Yeah. Yeah, tatay Pisot na pod. Sige ko taon. Giihian sa baka ang upaw ni Ernesto. Ano sagon? Giihian sa baka ang upaw ni Ernesto, mana? Giihian sa baka ang upaw ni Ernesto. Giihian sa baka ang upaw ni Ernesto kay ang naumor arinula. Sumpay. Sa to lang kabaw? Baka. Iyan sa baka. Kasi peto to siya, pagkabaw yung ito. Wala. Gipatiran sa timos. Ipatiran sa timos, una. Ipatiran sa timos ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Ipatiran sa timos ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gipatiran sa timos ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Okay. Sumpay. Yagi.
Gikauras sa pungkol. Ikaw ra sa pungkol ang timos nga nag-ihi sa baka nga nag-ihi. Gika. Ito. Ikaw ra sa pungkol ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Ikaw ra sa pungkol ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gikauras sa pungkol ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Sumpay. One attempt ka ha. Sayop. Yes. Gikantahan sa amang. Ikantahan sa amang ang pungkol nga nagkauras sa timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Ikantahan sa amang ang pungkol nga nagkauras ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gikantahan sa amang ang pungkol nga nagkaras ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Sumpay. Gibasahan sa buta. Ibasahan sa buta ang amang nga nagkanta sa pungkol nga nagkauras sa timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gibasahan sa buta ang amang nga nagkanta ang pungkol nga nagkauras ang timos nga nagpatid ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gibasahan sa amang ang pungkol nga nagkauras ang Gibasahan na sa